Huwebes o espesyal kada Huwebes kay doon na may bisita nga espesyalista sa nakalilain nga natad sa medisina o ato unang ipaila-ila ang haskang ilngigan na katinagalog o naka-in-English sud sa dulan duha ka oras kay gahapon sa atong Ivermectin Forum. Good morning o welcome sa Kisaw, live gikan sa Pasig City sa Metro Manila. Atty. Aina Almendras Magpale. Malipayong buntag ug maayong adlaw mga kasibya gikan sa mahinungdanon kaayo nga discussion on ivermectin padung ta diri sa All About Ears sa ato ang Health Talk with ARC Hospitals. Pero una pa na layo ha. Pasidan-an lang tikaw nga paninglan jud tikaw bahin atong kagahapon. Kuyawan ako nakulbaan ko nga yung ato day kadaghana ang mga tawo nga mo join sa Zoom gid bitaw nga webinar. Nagkapuliki lagi ang technician sa mga mo raise og hand sa mga kuan. Abi na kog parehas aning ato ang format sa ARC Hospitals ba nga just the doctors ang ato ang sayop to Atty. Nawa sila maana nakipartner sila si Bia TV ang ilang concept webinar manara sa Zoom. Kung kinahanglan manood to sila webinar kay makakita raman sila sa Facebook o sa YouTube. Ang resulta noon wa kasod ang resource person. Mao kay niabot naman og 100 ang ato tag 100. Bao baka Atty. Na pagreklamo ni Dr. Lim nga di siya kasod, di-kick out bitan ako na po. Bahala na gid siya to ako na kick out. Unya na balik na po akong giingnan si Sir Bene, sir. Bakante na to sir. Ingnan nas Dr. Lim pasudlan na siya. Sige. Okay, and so para sa ato ang Health Talk karong buntaga, another resource expert sa iyahang field, no? And we are talking about ears karong buntaga. We have with us Dr. Andrei Jeremy Formanez. Sakto ba ang ako ang pagkuan Doc Andrei? Usa ni siya ka otolaryngologist, no? Diplomate. Lisod yun na nga specialization Atty. Aina. Paglitok pa lang. Paglitok pa lang. Pero kaya na nako spell. Okay? Diplomate sa Philippine Board of Otolaryngology, Head and Neck Surgery. So mo ni ang iyang espesyalidad ha. Batanon pa kaayo and very young looking mo ni ang ato ang mga guests, no? Ladies and gentlemen, mga kasibya, let's welcome Doc Andrei. Doc, maayong buntag. Thank you very much for having me, Atty. Ina, Atty. Leo, and good morning everyone. Sir, kuan ko sir, bar frank, awa ko gani kabar sir. Kuan ra ko, periodista lang. Sir Leo. Di, kuan kali kanina ang honoris causa pwede ba? Honoris causa. Kay ako hapit na ko ma-MD. Diri sa ato ang Health Talk nga kada kuan MD, murag doktor na gyud ko. Murag doktor na ko diri. Sa niagi pa ng mga administrasyon ng murag doktor Atty. Aina. Karong administrasyon na ang MD, militar dati. Oy, si Doc Andrei was actually with the is actually a medical officer sa Armed Forces of the Philippines. Armadong Kusog. Oo, Philippine Navy. So that was actually before Attorney and Shirley. I already left the service last year. So right now I'm focusing purely on private practice, and also I am also connected with South Cebu Medical Center in Talisay. Aside from our kanila pakuyugas patrolya sa West Philippines si Dr. Andrei? Fortunately wala kay usually I'm just land based lang na pa sa mga Navy bases. Usually the last assignment was the one in Lapu-Lapu City ng sa Naupersan. So there you have it. Kini ato mga doktor daghang kay ni silang mga talents. So, dili lang ang pagtambal ug ang ilahang pagka-expert in a particular field. Na ni sila daghang mga kuan. There na sila another life. O man akong tawag. Duhay MD ani Dr. Andrei. Doctor of Medicine o militar dati. So mo na. So shoot na ta. Diretso ta. First question li. Ang top question Atty. Aina. Di lang mga 15-16 ka mga viewers dok pagkahibaw nila pag-plug namong Leslie aning atong forum karong buntag. Makaayo ba no na dok ang earbuds? Makaayo ba nang magbutang ka gapas at gamayng palito sa posporo kulitog sa imong dunggan pagkuha sa mga atuli?
Kay daghan kuno kaayong niingon nila pagbantay mo. Kay tiyaling masubrahan ninyo, mabuslot ng inyong dunggan, matud hinoon ng atuloy ngadto sa ilawom, lisod na hinoon ng kuhaon. Ikaw man gyud espesyalista sa dunggan, Dr. Andrei, unsa man gyud sakto ini? Actually, Sir Leo, Attorney Ina, it's a very good question because actually, it's become a habit it's become a habit bitaw for most people nga after taking a bath, they will use cotton tips to clean their ears because actually it's not really needed to use cotton tips to clean our ears because our ears automatic na bitaw na nga they will clean itself so imo na pasagdan ang earwax mahugna siya giya ha. So we're design ba so for most people we do not need to use cotton tips to clean our ears. We just let it be. Pasagdili na siya ninyo. So sa ato pa dok, sayop day ng ako nga inikahuman ako maligo or na ako sa banyo no, ang ako kung cotton buds naaraman sa atubangan sa kanana ang sa amin ba. Unya, mura kog adik makakita Automatic. ko cotton buds diretso day kuan kuha niya. La, kuan na yon. Tagpila ka cotton buds imong mahurot sa kada session ato ni Aina? Duha gyud, minimum of 2 sa kada dunggan kay og akong hunahuna nga og nagikan na diri speakers di na ako gamiton para diri speakers Ang pikas although na ito mo eh. di pa ang kanang tibuok para ran aniya kay diri da isleyo nya ang kanang sa mga kanal-kanal niya inana usahay simuton pa kaluod no. Lahi gining abogada Dr. Andrei bisag giingnan na siya sa doktor nga sayop na mo argue pag Pero mao na but ko alam ba to explain nga dunay ingon ana nga mga tao and I am not alone in that ha na ako daghang mga amiga nga ako sad makakita gay kog cotton buds sus dali gyud dayon og kulitog but so ingon ana radi ay kanana ang and it's not good nga naa kay ibutang nga something dok no sa pag nay uban nga magbutang og gamay nga oil or alcohol. Actually, if I were to be asked, no, it's not really advisable to place alcohol. Actually, attorney, okay raman nga unsa nga tagawas lang as long as you not insert it inside because I've had lots of cases na nga especially kato yung ni Sir Leo nga mo kuag palito then i-wrap sa cotton. mo na karaan dok sa wa pa ning mga earbuds. Ang naigdang kaso ana nga ang cotton mabilin hinoon sa sud sa dunggan so it can cause infection or mabungol hinoon ang tao kay di ka dungog tarong so what happens is matugid sila mo then ako lang tangtangon ang cotton tips no. Ang cotton Dr. Andrei nga masubrahan ni mog tusok o ni andunay mabuslot des ilaw. I have not encountered pa but it's possible if super good no but then some good ato ang eardrum it's relatively strong but then ang makabus na yan mga strong pressure or kanang yung hait gid bitaw nga hait gid bitaw nga mga objects. So kung Pero dok tempa attorney Aina kadtong pangutana papugwat lang to attorney Aina. Pero may tiyali atog yung sugdan sa sinugdanan Dr. Andrei. Nganong ENT man ang imong specialty dok? Nganong mao man ni imong gipili? Actually gahan ko sa ENT because it's a very good mix bitaw of the medical practice of consultations and also nasa siya surgical side so if ever I can also do procedures and I can also do mga operations so it's not I just don't sit down and listen to patients' complaints and write prescriptions. I can also do procedures and operations. So ang ENT doc is ear, nose, and throat, no? Yes, and then nabot ang eyes, no? Adtong una gud no kahinumdum ko moadto ka EENT man to karon ENT na lang. Actually, sakto ka Attorney Ina because in the past ophthalmology or katong eye nga part and ears, nose, and throat, they were under one specialty. But then, buwag na sila kay, when you go to the eyes plan, daghan na kay mga sakit ba. So, matugin. So then, actually, on our part sa ENT, we also have head and neck surgery. So, that's that. So kung
Otorhinolaryngology. It's just a Latin for ears, nose, and throat. Otto. So para social gawin paminawan ba? Ang akong igagaw actually nga half Australian to us sa Melbourne is also an ear, neck, and head. So ear, neck, and throat di ay. Ears, Pero, nose, and then head and neck surgeon. I think para may specialty niya. mo na. Kuan ka to ako mga foreigner nga mga paryentihan ngadto. Pero ni branch out siya doc to aesthetic. Aesthetic. Yes, really, but kay under ENT na magi mga 6 subspecialties. So usa na ang facial, plastic, and reconstructive surgery. There, that's the one. Kana man ay mga aksidente, na ay mga plan. So, yeah. So, Dr. Andrei, unsay kasagarang kaso dok nga moabot diha sa imong clinic o kasagaran nga ireklamo sa imong mga pasyente? So, most of the time, unsay gina katong sa ears pa. So, doc, musiyog akong dunggan, na ay musakit ang dunggan, dayon unsay na imong gawas, no? And then next, a close second is kana mga kanang sinuson ba? Usually naidagan pasyente mo, doc, gisinus ko, but actually the proper term is actually kanang bitang mapupingot ang ilong, musakit ang ilong or the surrounding area. So it's most of the time ang kanang mga patients usually they have what we call allergic rhinitis. So it's a very common Sa makalibre ko karon buntag mo na ako sakit doc. Sige. Sinusitis. So ready ka doc mo. Ikaw man nato sa air mo tipas tag tayo diha sa ilong sa atong sinuses. Yes, yes sir. Okay sir Leo. Ari usa tabalik sa dunggan. So kung dili ang kanang Q-tips doc or kanang cotton buds mo'y maayong ilimpyo, unsa may maayong nga ilimpyo kay naarabesay kanang mga usay mga spa bitaw naa sila i-offer nga kanang ear candling kanang naay utud-an bitaw ka og kanya naa sa ko mga nakit-an nga og regaluhan ka og kanang bitong panghingok ko, nail file, naasay gamay din nga murag pangkuhit. So unsa man gyud doc? I am an all ears person. Ginaw kay ko ani ba sa dunggan? Sige. Actually, the best way lang good is just leave it alone. So if mukatulagid siya attorney, kuha lang kag moist nga towel or face towel and just rub it a bit. Meaning if mukatulagid mo na earwax nga padung na muhog. So you're just assisting the earwax nga mo gawas ba. So it's not really disgusting if na mo gawas kay that's proper way good. Regarding sa katong mga ears, it's not really advisable bitaw good nga mo to place objects inside nga you cannot see where the object is going kay basinon niya masamad even though the ear loop is relatively soft, no? Or sometimes good ang skin sa tong ear ba it's very thin, no? So gamay ra nga masayop kag butang masamad hinuon so maka problema hinuon, no? Regarding po sa ear candling, it's wax so it's hot so it might also irritate gapon the skin sa ear ba. Okay, di na ko mousab. So wa na to na murag tulo na ka industriya ang maguba ining sulti ni specialista ha. Wa ni gidapigan ng specialista ha. Muminos ang halin sa earbuds. Earbuds, ear cottons. Yung cotton buds. Cotton buds. Muminos ang halin ang kita sa ear candling. O kato imong material ito tusok-tusok. Pero doc manglugod gyud ta diha sa gawas doc no nga na maabot sa atong tudlo. Advisable na doc. Tinuod na doc kanang imo kunong luguron imong dunggan doc igligo kon sa na siya? Healthy sad na siya implication sa imong health? Apil ba na sa inyong studies, sa inyong specialization? Actually ang sa if kung ilugod ra ang dunggan basta as long as in moderation lang and then it's not too vigorous para dili sad ma-irritate ang skin. It's okay. Ayan. So lain na nga branch sa medicine attorney na nga dunay ma-stimulate nga organs kung imong ining masahion jutay ang imong dunggan. Murag acupuncture nga og imuhang hiluton imong dunggan kuan mo na connected sa imong liver, sa imong kidney, murag mga ingon ana tingali no. Actually wala pa gyud na buwag na ato na. That's a different area kanang mga acupuncture or mga butang mga needles. It's okay as long as
as long as the instruments are clean and are clean, so I don't see any problem with that. But are there people, Doc, nga kanana ang lahi gyud ang ilaha ang pag-form sa wax sa ilahang dunggan than the rest of us? Kaya, again, no, personal experience. Ang akong anak, sa pagkagamay pa anak niya, no, kanang di ba mag-swimming ta, ingon na di man gyud na ako pud hilabtan na iyang dunggan. Sus din habit ko usang ko nga nganong maninga na may nigawas nga murag cotton. Sus kuyawan ako unya mo na to nga I had to bring her to an ear doctor and ever since ako na siya ginan ayaw pagpataka og limpyo sa imong dunggan, doktor mo limpyo sa imong dunggan. So halos murag every year dapat ko until she outgrew it. Unsa man na, Dok? Okay, sometimes po lahi bitaw ang anatomy sa ubang tao. So sometimes ang ear canal is too narrow, so the earwax cannot be extruded normally by the ear. So that's the time the patient intervention would have to see the ENT regularly. Siguro if as long as you just have to see the ENT doctor if there's a problem, if there's pain or naisa din bitaw nga deafness ana. Dr. Andrei, unsay tambal kung masudlag langaw o buyog o kanang gagmay nga mga mananap ang dunggan? So the best practice to do is stay calm, but then you'd have to kill or drown bitaw kanang mga insects, especially ang pinaka ngilngig nga insect nga makasud gud is kanang mga cockroach, mga ok-ok. Makasud ang ok-ok ingon anak kadako. Kanang baby ok-ok. A baby ok-ok tignan akong ginuunang kanang ok-ok kadako kay kaluoy. Yes, they can fit na good sa mga uban ogok makasud good sa mga so what you do is you can just drown the insects with oil or Sa ondok. Ibutan lang have the patient lie down on his side and then ipatuo lang gud og baby oil pwede lang baby oil sa Unsa kadaghan? Para mapuno na gud ang ear canal gud niya. So just advise the patient kanang once the insect is drowning, it will be painful, good, but then you have to drown the patient, the insect magud para. Aron sayo na siya i-extract, sayo na kuhaon kung di na siya maglihok-lihok. So kuan lang, Dok, ibutang lang to ang oil, dili nimo kulkugon, no? Mas maigil nga ibutang lang. Saan lang ato na Kay doon na tayo usa ka listener Leno o Doc Andrei, ang iyahang anak dunay ruptured tympanic membrane. Kay kuan ni siya kanana ang nagtrabaho ni siya on a ship bitaw. Unya didto kay naad lagi kato sa laot. Ang gibutang, Doc, olive oil. Pero murag kuan gyud ni tungod to kay na infected unya dugay sila nga during the kuan niya during the kining pandemic ni so they could not land di madaog kuan hantud nga katong nadana siya diri sa katong nabalik na siya diri sa Sugbo perforated eardrum na hinuon ni rupture unsa man kay nahitabo adto na kulkog sa to nila gawas nga gibutang olive oil giapil og kulkog ang luwag. Kuan man gud sila, Dok, kanang kinahanglan bitaw sila magsulog og earplugs kay di ba saba ang in the in the ship pa no ato ating into engine or so kuan na ato ni sakit sa mga rocker. Di ba kanang banda-banda bitaw, Dok, nga lingog-ngog kayo unya grabe kay ng volume sa sound. Tinuod na, Dok, mabuak ang imong eardrum ana. Actually kung sa sound lang yun Sir Leo, it's not really enough kanang especially kanang mga what we normally hear even though mga loud sounds no it's not the pressure or the intensity of the sound is not enough. It would have to be really loud no mga siguro more than 120 decibels, which is very loud na good na siya. So it must be the thing na kay ako physical nga ito niya na. Ito bang na perforated ba ang iyang inner ear ba na, Dok? But I think because I don't know the history of the patient, pero if magdugay na bitaw siya sa, di ba? My father was a seafarer, so usually they spend mga
months at a time sa laot, no, in transit. So if anong kadugay, if unless he nag-dive siya o kanang nag-deep diving Tubig. siya, Dili. kay ang pressure good once you go deeper sa sea and then without adequate protection, it can cause the pressure can cause the perforated tympanic membrane. The tympanic membrane is actually our eardrum, no? Eardrum. So if that's enough, but then I'm thinking most probably nag-infect hang dunggan niya, because kay what happened tingali is kay unsa with like what Shirley has, if pananglitan kasagaran mo gud if magpingot ang imong ilong nimo and then ang sipon dili kagawas, so na may connection nato ang ilong ug ato ang dunggan. So if di kagawas ang sipon sa ilong matos dunggan, so most probably at that time Yuko. nagpundo na gud daghan og sipon sa dunggan sa patient, so ni gawas ni rupture ang eardrum niya, no? Dili maka-affect ba do kay labi na karon kana na ang work from home ta unya ang kaning mga batan-on nato nga hilig kay maminaw og music nga murag 24 hours na lang naa kay na ay nagtapot din sa imong dunggan nga earphones, earpods, Headsets. headset. And di ba ka nga kanang panington ka or unsa baron can it also cause that kind of infection or basin hugaw or naghinuwamay mo og earpods? Na ay hygiene issues? It's possible po, especially if katong mga earpods na especially if you do not clean that regularly, because bacteria can stick to the surface, no. Also another problem is not only bacteria, so fungus, kay especially kanang mabutang kag earbud, so the environment will become more moist and more dark, so that's a very ideal environment for fungus and even bacteria to grow. So sa ato pa mag-amping gyud no nya there can only be mga pila ra man ka oras dok no nga angay nga naa kay earpods. Kay ang karon ra ba ang teknolohiya karon ngilngig na kayo muhaom sa sud sa imuhang dunggan ang mao nga gadget, di ba? Kamatkon mo ana nga kanang nig sud dinhaom rag mo sirado gyud kayo nya wa na kay laing madungog. For me, as just make sure that they clean it regularly lang, not enough once moisture builds up, they just remove the ear tip or the earbuds and then just clean it. And another concern of mine is ang loudness bitaw sa mga earbuds. Okay, kabantay ba sa elevator, let's say nakikatupad nga mag earbuds nga you can even hear what the person is listening to. So that's not really advisable. That's too loud already. So I think it would be safer na gud nga ang loudness around mga siguro mga tunga-tunga na tingali. Dili ka abot sa full Pero volume. Dr. Andrei, tinuod na Dok ang constant exposure to loud noise. Pareha na mga broadcaster, saba kayo mga announces booth sa una pa. Ang mga DJs nga mag-host na sila mga disco, saba kayo unya kinahanglan nga lanog kay makabungol tinuod na Dr. Andrei. Yes, in the long run maka-unsa gyud na siya. Maka-cause gyud na siya og hearing loss gyud na siya. But there are certain levels of sound. Okay, we have what we call a speech banana bitaw or kana bitaw sa mga certain decibels, or let's say for usual normal human speech, usually mo range na siya mga 30 to 60 decibels, good. But then if you go louder, mga shagit or kanang a good measure of kanang loud noise is kanang bitawng nakasa sa padong mo sa airplane kanang yan nakasaba nga almost 100 decibels na siya, so that's not really safe, no. So there's a certain amount of time allowed na gid ka kanang iyan nga decibels. So kung mga speech lang okay na mga 50 to 60 decibels for 8 hours a day okay na siya. But then we have to temper it gid ba, no. So especially in my field sa una kanang sa military, so hilig man sila og mga firing ba. Kasi gana na mga sundalo digid sila magunsa og mga earmuffs ba. So we get lots of cases nga bungol-bungol na sila. So worst comes to worst, kailangan sa mag-hearing aid. Yan na.
Pero tinodok nga irreversible na once doon na kay hearing loss. That would depend sa severity. Kung mild lang, so pwede pa tayo na sa madaog, tambal, we can give high dose vitamin B complex. But once it gets more severe, more lisod na gina siya i-reverse na, Sir Leo. Kaya kung nabantayan ba ito na tungod lagi sa nature sa atong trabaho nga broadcaster, kada adlaw gyud na aka sa analysis booth nga kilang sipa kaayo ang speaker. So niingon si Iris nga ako asawa nga bungol-bungol nako kay kun naay mag-doorbell diri sa amo dok. Siya ra may makadungog, ako di man. So unsa man ni imong tanaw Dr. Andrei, nagkaanam na kog kabungol dok o di lang ko ganahag bisita? That's those two possibilities are very but then sige, so like, just to be sure good, to be sure good nga kung to test good kung bungol good ta, you can always go to mga different hearing centers para magpa-hearing test. It's a very quick procedure na good nga mag na ay headphones ibutang sa imong ears nimo, i-test lang yung hearing nimo, Sir Leo. So it will not take more than 30 minutes. Nabay tambal dok para mabalik ang imong naandan nga sense of hearing. That will also depend good, Sir Leo. Pero usually kung mga mild lang nga hearing loss, we try to give mga high dose bitaw nga vitamin B complex lang yun sa mga patients nato. Pero if complex, so 1612 kanang mga 1612 dok. Oh, yeah. Kana mga high dose nga vitamin B katong B complex 1612, we can give that, no. And then we try to after 3 months we reassess na pod kung based sa hearing test sa patient if okay siya. Naa ba na sa edad dok kay di naay nangutana diri ang akong mother nga 84 years old lisod ang iyahang pagdungog kinahanglan jud kakun ang tingog para madunggan. Naabay kakon ang tingog. Kakon ang tingog para madunggan. Unsay instrument to help them? So I think she's speaking of hearing aids, no? Naabay pilion nga edad ning mag-hearing aid dok? Para padungog gyud ta na yung tanan. Actually, very common gina Attorney Ina. Kay actually that's a condition what we call basta once we grow older daghan gid ang mga sakit mong gawas, no? So the ears is no exception. So that's what we call presbycusis. That's hearing loss brought about by aging. So as we age, there's what we call our hair cells sa sulod ng ears na to. Di na kaya siya effective without nga mo sense o mo vibrate o mo sense o sound. So that's why mo nga na mo sud ang hearing loss due to aging. So I think katong concern sa atong listener nato is 8 years old. I know it's very frustrating kay I have also grandparents, no. So this is to the point nga magsyagit na bitaw mo mag-istorya ay. So plus di ba ganahan ng uban dok mag-hearing aid kay madunggan mangud nila ang tanang sound nya murag alingug-ngugan na sila ba? Oo, mga pod. That's also a problem sa hearing aid kay ang feedback, but then that comes with the territory na good nga they have to they also need the hearing aid to help them with their daily lives pod kay they need the hearing aid to help them communicate sa iyang mga family members pod sa household members pod nila, Sir Leo. So, kuan na lang Annabel, Attorney Aina, doon ay pangutana gikan ni siya sa Tipolo sa Mandaue. Unsa kuno mas seryoso nga sakit para sa ninyong mga ENT, Dr. Andrei? Ang bungol o ang nagbungol-bungol? Marag mas iso lang bungol-bungol. Marag iba na iyang ipadungog-dungog ato, Dr. Andrei. Lisod kay na lisod na tambalan ka ng mga lisod parehas lisod pukawon ang nagmata. Ang nagpatugtog. So Dr. Andrei, unsay best practices para nga dili ma-infected ang atong dunggan o niya dili ta mabungol pagpreserbar sa atong sense of hearing? So again, I'd like to reiterate nga our ears clean themselves, so just leave them alone lang yun. So if ever lang yun mo katol ang dunggan, just kato ako yung moist na towel or face and just rub it outside, and then
Or you can use cotton tips basta ay sa gawas lang, no? Sa gawas ng tudong. Ayaw lang isul sa dunggan. And then keep the ears dry as possible. So kung mag-swimming ka and then Musul. musul nga tubig, just let it just make sure that you dry it with the towel. Para dili bitaw mag-moist ka. Ako ana dok mo, Kilid lang nimo dok. mag-ambak-ambak ko. Pwede po as long as magawas ang Ambak-ambak unya bali unya imong dukduk ko imong daklon imong or dyan talaga nga imong sa Tilt lang gamay. Itilt ang head nato. Dok, di ay interesting nga pangutana si Maria Teresa Agbo. Naa siya gipamati dugay na kanang mag-whistling nga dugay kaayo. Wa pud siya mabungol kana lang gyud nga murag naa siya whistling nga madungog kung labi na kung wa siya buhaton. Kung wa na koy buhaton madunggan gyud niya pero kung Magsiyok dok. naa siya madunggan. Unsa man na dok? So that's what we call tinnitus na Tinnitus? Oh. Sometimes it's a sound bitaw nga usually it's high pitched na sound or ringing sound nga which the patient can perceive, no. So nay po kay daghan causes ng tinnitus. So sometimes basin na ay foreign object or atuli nga nag-stick sa eardrum nga area or possible na infection or possible po na hearing loss or pwede gyapon nga it can be related sad sa ilong kay sometimes di ba kasi earlier mo pikot ang ilong nimo ang sipon matos dunggan so it can also cause tinnitus. But then the best way good is have the patient our caller seek an ENT para ma-investigate good ang causes sa tinnitus. Pero dahil tambal ang dok. Challenging yung tinnitus i-treat good. Naagay tambal ana. Dili na forever nga murag na kay madunggan do naman ko amiga nga ingon ana and then it was stress related ang katong sa iyaha. More of stress related nga. Giingnan siya kalma lang sa kinabuhi. Possible. Ka gool. Di apay usa dok si Lee nangutana. Tinuod ba nga og mapasaran sa kaon og magutman usa ni sa mga hinungdan nga mabungol ang tao? I have not encountered that yet. But then possible magud kay let's say kung magutman ka so Na kuan ang not really the ears no which will be affected but I think it's more of the brain kay our brain magud needs the sugar to function bitaw. Si Atty. Ena. bungol kali. Mangonsulta na ko Atty. Ena. Kay hapit na ra ba atong oras? Dok, kini akong problema dok sa akong sinuses. Labdan gani ko dok ug tungod aning akong sinusitis mulungta dok ug tag-usa ka semana tagkaping sa semana ako labat sa niya debilitating ba kay dok di ko ganahan mo bangon kay magkuadjud ang akong uso akong gipasangilan nga bugnaw kayo ang aircon ni Iris sa kining among kwarto ikatug na mo nang iya kong gipalitan og mask para nga dili mabugnawan ang akong sinuses. Unya ako sa mabantayan dok kanang mopuyo may og hotel kanang mag brown out diri sa amo mupuyo may og hotel tibok adlaw may nga naa sa aircon pagkasunod adlaw dok grabe kay akong labad sa unsa man ni dok ang akong sitwasyon imong tan-aw. So it's possible po sir Leo nga unsa what you have aside from sa rhinitis there are different causes sa rhinitis but then in your case possible po nga since it's triggered by changes in temperature that's what they call vasomotor rhinitis no so or it's triggered by changes in temperature. So, you can relieve that by kanang mga intranasal nga steroid spray. Para but just as long as you use the spray properly, you just aim sa side sa ilong para ma-target kini mo ang tissue gid bitaw nga mupingot bitaw Sir Leo. But then again, like allergic rhinitis o vasomotor rhinitis, wala gid siya tambal gid nga mawa. So kung naay forever o sana ng allergic rhinitis sa ato. So imo na lang likayan ang triggers. Likay lang yung triggers good. Na ako isa line solution dok nga kining spray ba. Sus. Na ako isa nasuyan dok gikan sa Spain.
Haskang kusuga dok, murag moabot sa akong in-spray na ko, murag moabot sa akong utok. Kung giingnan ko ni Dr. Celine Aquino, bantay-bantay, ana, tiyali hinuog, imbis ma-extract nimo ang imong kuan, mucus, maduso hinon nga to sa ibabaw. Actually, that's not really true. But then, the saline solution will help. Kay yaman lang i-rinse bitaw ang imuhang nose para sa mga debris which can cause irritation. But ang best good nga pang wa good sa nasal congestion is katong mga intranasal steroid sprays. Okay. Pero ang saline solution dok, okay ra everyday. Kadturang mga steroids maoy dili kanunayon. Actually, ang steroid sprays kay ang sa magod inika-spray nimo, it will just stay there. Dili bitaw mo katag sa lawas. So there have been studies nga you can use the steroid sprays constantly for 1 year. Pwede na siya. Okay. So nako steroid pero giina ko Iris gamital na labad na jud ang imong So karon pwede ra dok gamay something pwede ra. There are some patients nga as needed right. Okay ra gina siya. Okay. Di apay pangutana about hearing aid, Doc. Mahimo ba ko na mo gamit og hearing aid nga dili mangonsulta og doktor? Pero di ba ang hearing aid is specific to the person? Yes, it's tingali og doktor. the person good. It's not really advisable good nga to use hearing aids nga kung wala yung prescription sa doctor ba. They have to see a doctor or an ENT to check good if na hearing loss. Kay mag-hearing aid sila, then wala hearing loss na mo. Imbis wala tay pagkabungol unta sa una, mabungol na hinuon tungod sa hearing aid nga not needed unta ba. O di ay parehas og sakit tingali nimo ni Leo ay nangutana siya. Dok, okay ra ba na nga muhatsing kuno siya kada buntag inigmata niya kausa or kaduha ra hinuon? What is that an indication of? It's possible po nga nagay allergic rhinitis ang patient. So like I said, they have to within the home they have to get rid bitaw of mga triggers. No, so usually I ask my patients at kung to change their bed sheets regularly, siguro at least once a week. No, but if they have pets living inside, they have to do it more frequently, siguro twice a week na po na. Okay, another trigger po sa allergic rhinitis is pet fur. Si Ruben Ren Apil ba ni sa imong specialization dok? Mao na sakit ni Iris Atty. Sa girlfriend pa na ako siya. Nga inig-atsin niya dok, ihap ko dok, moabot og 11, 12, 13. Sa usa lang na session dok, continuous niyang atsi. Pagkaminyo na mo dok, nabalhin na ako dok. allergic siya nimo. Di na siya mag-atsi dok, ako na masigig atsi. Science-based ba niya akong pagduda dok? Pwede. Actually, the allergic rhinitis is not contagious, no? But then bad news na po, allergic rhinitis can surface once we grow older na po. So, like I said, or Age. Age na po. There's what you call age-related rhinitis na po. Paita aning may years old na ta. Ay, mara di gyud ta kalikay sa mga kakulian sa lawas, no? So, kuan lang gyud kada na ang part of it is taking care of yourself para ang atong organs of our body can be at optimum efficiency for as long as it can handle our Doc, George, last question na lang ni Doc. Kana ko nung daghan kaayo buslot sa dunggan Doc, daghan na kay aryos, maka-apektar ba na sa atong vital function sa dunggan? Actually, it will not affect ang katong mga multiple piercings, but then ako lang advice is just be careful lang good kung asa mong magpa-pierce, no? Kay nanagikoy mga some patients nga hugaw bitaw dili bitaw sanitary ang pagka-pierce, so na-infect hino o nagnana, so na-affect na kaon hino ang cartilage sa dunggan, so is nindot ang hitra sa ear na deform na hino ng ear tungod ana. Dok, niyon ka mo perform sa kaog mga surgery. Ang tangkag, Dok, pwede ba maibanan og jutay ang katangkag sa dunggan? What you mean, sir? Di ko kagat. Ang kinibitaw dunggan, Dok, nga parang Obama, nga Lapad tangkag. ako. Okay. Pwede ba no hiposon ba, Dok? Ipapilit jutay sa o. It's possible, but then I think the best would be katong I think katong relative ni Aesthetic. katong aesthetic surgery. It's possible man po. But then
it's a very delicate procedure pud kay aesthetics ba na. So i-adjust bitaw ang cartilage. Yeah, I think it's banitin na possible. wa appeal ang atong kuan na well-being. Dok, karong panahon na nga kanana ang teleconsult, how difficult is it nga kanana ang diri sa imuhang specialization ba nga pwede ra ba nga mo tawag mi unya amo ra i-describe ug unsay among gibati I-zoom? o i-zoom unya ipakita ang dunggan or unsa may kuan nato ana. Yeah. It's very challenging on our sides nga ENTs for teleconsults, especially when it comes to problems of the ears, no? Kay moingon sila, Doc, sakit akong dunggan or na kabungol. But then also magod for us to properly assess good, we need katong bitaw among instrument nga at least ang otoscope para gud makit-an ang itsura gud sa ear canal, no? So it's very challenging on our part. Kung I discharge ang patient, pwede po, we can give antibiotics for that. But then kung bungol or ear pain bitaw, we have to check good the patients really need to go personally to see the ENT. Kung nasal congestion or sore throat, we can handle that. But then ang challenge good is ang ears good when it comes to teleconsults. Good. Ni Attorney Aina, niabot na ang atong panahon. Salamat kaayo, Dr. Andrei, sa imong pakig-uban namo karong buntaga, Doc. I'm sure gikuwangan ang atong mga tigpaminaw. Sa dilong, manghangyo niya mi, Doc, og sa sunod nato nga session kung doon na pa'y dugang nga mga pangutanang atong mga tigpaminaw. Pero Dr. Andrei, hatagan ka namong higayon pagluwat sa imong mensahe, unsaon pag matngon sa among dunggan, sa among tutunlan, o sa among ilong. Okay, again, let me just re-emphasize nga we don't have to clean our ears because the design na atong dunggan nga mo limpyo or automatic nga mo limpyo siyang kaugalingon, no? So it will be best lang yun nga leave our ears alone. If mukato lang gud siya, kuha lang basa nga bakara or freestyle rub lang sa gawas. Kung sa throat man pud, do not use mga alcoholic gargles regularly kay mas maka-dry o maka-irritate sa throat. If you're going to use gargles, use mga gargles nga way alcohol, non-alcoholic gargles. Okay. Nagkasalamat, Dr. Andrei. Attorney Aina Almendras Magpale, ang imong pamilin-bilin nga mensahe karong buntaga. Ako lang yung awhag sa ato ang mga nagpaminaw. Please, please, please. Ayaw intawon mo pataka og self-medicate or kanana ang kamura mo oy mutambal sa inyong kaugalingon as much as possible og doon na mo'y gibati adto kita sa mga eksperto aron na matarong ang pagtagad sa inyong mga gibati. Og bisan pa og layo ang dunggan sa kasing-kasing, ang pingi gihapon para makadungog mo sa mga nindot sa inyong gugma ug kahayag. Kini si Attorney Aina, magkita ta ugma mga kasibya. Og sa nga ni Dr. Andrei live gikan sa Arc Hospital sa Barangay Agus sa Lapu-Lapu City. Og sa nga ni Attorney Aina Almendras Magpale live gikan sa Pasig City sa Metro Manila. Kini si Leo Lastimosa live gikan diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon sa Amihan ng Subo. Magpasalamat sa inyong pakig-uban namo sa laing hugna sa atong Kisaw sa Sibia TV. Thank you, Doc Andrei. Bye. Thank you very much. Abutan ninyo si June Perez Y. Capares.